Karong adlaw aduna kami baga buhaton nga vaccination kabahin sa Titdas. O nagsabot mi guys nga sayo kami mo tungha sa barangay hall aron sa pagpahiluna sa mga lingkuranan. Apan ako mga kauban guys, wa pa diha. Mayo gani kay dunay duha ka tupad nga naluoy nako og nag-arrange mi sa mga lingkuranan. Akong kauban guys si Leo Sandubal og si Mr. Ka-English. Sila mga tupad nga mga buotan guys og sila karon kadusingot. Tabang sila nako guys kay aron mahimo ang maong vaccination karong adlaw. Interest tanto guys nga pa si doktora nang lista mig una sa mga bata guys. Among gipahiluna una ang mga requirements. Una moabot si doktora kauban sa iyang mga health staff. Mao ni among BNS guys, si Ma'am Del Manharis o yung mga kauban DHW, si Jennifer Gulay Cruz. Ha? Wala to mas. O uban pa. Pero di ay sorry. Hello guys. Good morning ate. Ma'am Ems, dia si Ma'am Nimpa oh. Good attire. Oh, good attire. Ay, naku, mga office. Asa man ka? Office. Office? Yes. Anti-measles and polio.
Yan sa light. Kani adara ini. Pili ko rin. Hello guys, mo ni si Kagawad Jiri. Ano ko ng istorya, ma'am? Hello, good morning. Here in Kanmaniko, ani ang Atomas vaccination sa 0 to 59 years old mga bata para sa anti-measles, sa anti-polio. Mao ni ang mga bata gidalas maginikanan aron paglig-on sa atong kabataan nga dili matakdan sa sakit. Ang mga gwapang vegetable gwapang vegetable si mga bigay o si Doki si Doktora Baha. Hello, Doc. Good morning. Hello, good morning. Sorry, diara mo di. Hello, Doc. Vlog. Ang sa ito ka story ng buntagan, Doc? Karon nami sa barangay Kanmaniko di ay akong amiga si Inday. Naghimo mi og supplemental immunization activity. Ang mga batang nag-edad og 8 months hangtod 59 months among hatagan og measles rubella nga bakuna. Sige, Doc. Okay na atong amiga po, Doc Istoryon. Sige, Doc. Salamat kayo, Doc, sa imong message karong buntaga o kanang nalipay po mi nga niduaw ka sa mua sa barangay Kanmaniko. Okay le, salamat po. Sige. Ay, nabade, ang nag-edad og 6 months to 9 hatagan og vitamin A ra. Oh, yes, Ako Doc. man vitamin A og M. Sige, Doc. Salamat, Doc. Sa